Gilimpyuhan na ang bakanting luna sa Barangay Bulacau, Talisay City nga nahimong open dump site. Atong sayran sa report ni Fem Marie Dumabo. Ingon ani kadaghan ng mga basura nga nagtipon og dining bakanting luna sa dihang gisusi sa Talisay City Ecological Solid Waste Management Office Miyerkules sa niaging semana. Ingon ani na ang sitwasyon sa lugar sud sa dulan 5 ka tuig. Hinungdan nga kapila na kinigireklamo sa mga residente sa dapit. Mga tawhana, kuan ka ng tagaan panahon pero doon kanang bitaw ilang gusto gyud sila tungod sa kuno sa lugar nga ilang yung nagustuhan ba. Pero bawal man nato diriya. Kaya nga naman, kanang basura nga ila kana na generate, dili basta-basta. More than 12 dump trucks ang atong ipulaot karon. Dili basta-basta ba nga nakahatag og suray sa kadaghanan. Kaning bakante nga yuta nagsigim og pangita ang mga sa tag-iya, wa man gyud na mo locate ang mga tag-iya. Mao to nga nidaghan magsamot ang basura, mura nagnahimong landfill diri. Nya abot na akong reklamo sa barangay, nagsuwat na gyud ang subdivision nya kani nga building. Mo na nakikoordinate ko sa opisina ni Sir Edwin nya naghimo mig mga series of meeting kay usa sa ato ang kuan sa barangay road clearing. Nalimpyo na ang lugar, gikuha ang mga basura, nagtinabangay ang mga personnel sa Ecological Solid Waste Management ug mga kawani ug volunteer sa barangay Bulacau. Gingong miabot sa 15 ka mga garbage truck ang gikargahan sa mga basurang nahipos. Giguba usab ang gihimong balay-balay sa mga mamasurahay sa luna nga gipanag-iya sa pribadong individual. Ang maong mga mamasurahay ang gitugutan ng una nga temporaryong mupuyo sa abandonadong building tapad sa gilimpyuhang luna. Apan gitagalan na lang sila hangtod sa Marso nga makapabilin sa dapit. Nahatod na usab sa CSWD ang 54 anyos nga paralisado aron matiman siyang mga igsuon. Naabtan siya ni Nieves sa miaging semana nga gahigda taliwa sa hugaw nga dapit. Kasabot naman na kay limpyo man ilang gikuan. Kami uyo na sad na. Ako gihangyo sa kapitan nga mao to ang location lang ipakuan lang kay kami lang maghinay tukod. Sige, tagaan ta mo higayon nga diha lang sa amo magpuyo temporarily kani nga building pero provided nga kanang sidewalk kinahanglan responsable mo. Naghimo ko leader diha kinsay in charge niya diha si Marvin. Ako ngingnan ikay responsable ani mga tawo nga diri. Makabdungog gay ko nga imo ning pasuyupan nining dapita na kay mga tao nga pasudlon okay lang ang mga motor magparking kay panginabuhi man na ninyo. At the same time ang sidewalk kinahanglan limpyuhan ninyo. O garon masiguro nga di na mamahimo pang dump site ang dapit, kuralon kini sa barangay, samtang nagpaabot sa mamahimong desisyon sa tag-iya sa luna. O ba ni Godfrey Relien, Fem Marie Dumabok. Balitang Bisdak.